Dulaan sa 700 million pesos nga balor sa illegal nga drogas nga nasakmit sa nagkadiyang operasyon sa mga otoridad ang gipaubos sa thermal destruction sa PDEA. Samtang gihatagan og ganting salapi ang mga taong nakatabang sa kalampusan sa pagsumpo sa gidin drogas. Ang report ni Alan Domingo. Gilatag sa wanan sa usa ka punerarya ang mga illegal nga drogas nga naglakip sa Shabu nga mitimbang sa 99.45 kilos ug nagkantidad og 676.6 million pesos. Aduna usay mga pinaugang dahon ug punuan sa marijuana ug uban nga mga illegal substance. Mukabat sa 700 million pesos ang kinatibuk-ang kantidad nining illegal nga drugas kay pabus sa thermal destruction. Ato makita usab karon kasamtangan nga gipahigayon ang screening test as to the authenticity nining illegal nga drugas. Isip kabahin sa procedure, gipaubos sa examination sa mga PDEA chemist ang mga crystalline substance o shabu. Dayon gidala kini sa crematorium sa punerarya nga gigamit isip thermal destruction machine sa mga kontrabando. Kini ang kinadak-an nga kontrabandong gisunog sa PDEA sukad niadtong tuig 2017. Ang pagsunog sa illegal nga drugas adunay pagtugot gikan sa korte, din gigamit kini isip ebidensya sa kaso. Ang uban nahumana ang kaso samtang ang uban nagpadayon ang trial apan nagkuha lang og tipik nga magamit isip ebidensya sa nagpadayon nga court proceedings. Tumong nini nga masigurong dili na ma-recycle ang illegal nga drugas ug mapakita ang transparensiya kung asa na ang mga nasakmit nga illegal drugs. Mitambong sa thermal destruction ang mga opisyal ug representante sa barangay, City Hall, PNP, DOJ ug Judiciary ug diha usab ang media. Nangulo sa kalihukan si Director General Isagani Neres sa PDEA. This significant activity is a clear message that these illegal substances will never find their way back into our streets. Samtang gihatagan usab sa ilang reward ang mga individual nga nakatabang sa kalampusan sa operasyon pagsikop sa mga nalambigit sa illegal drugs. Kini ubos sa programang Private Eye nga gigahinan og mokapin sa 700,000 pesos na dawat sa upat ka mga lalaki ang kantidad. Your vigilance has helped save lives and make our communities safer. Samtang gipaniguro usam sa Cebu City LGU ang hugot nga suporta sa kampanya bantok sa illegal nga drugas. Si Konsehal Polabra, ang chairman sa Committee on Peace and Order, ang nagrepresentar ni Mayor Nestor Archival. To some, these quantities may seem just like numbers, but every gram of these illegal drugs that is seized and destroyed represents lives that may be saved and families that may be spared from the devastating effects of drugs abuse. Gibang himagwatan usab sa Cebu City Police ang kamayundanon sa pagtinabangay alang sa pagsumpo sa illegal nga drugas. Kaning distraction sa illegal drugs karon na nag-schedule nagpakita lang yun siya na ang ato ang mga kapulisan, ang ato mga elemento sa law enforcement agencies, sa PDEA, nagpadayon jud sa ato ang tinguhan na malimpyo yun sa illegal na drugas. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.